Kung sir, ikatuloy na akong pangutana sir. Tuli na ka sir. Unsa man nakaminos na muna ako? Hindi sir, kanang kung tuli na ka sir, pwede na mo makita ang prop sir. Unsa makita ang pro pahubuon ko ninyo? Asa naman to sila no? Ay, ito ito boss. Pakaron, isa na lang kabala itong kulang ron. Kung daghan to sila ka interview ron, hindi, mas okay kay para makaulit tag sayo ba kay tapos biya tayo lakunong so. Ngayon so siguro to sila no? Ta. Mula ka tag ubos pa basta makatagpo to sila diha sa unahan. Di makaulit na tag sayo ron para mangmanatag dali to ba? Tara. Sige. Ta. Ay, meron sila oh. Ay, Tarang. may kina na mo. Mana mo? Oh, manami. Nakuha na yung kuta ninyo? Eh wala pa oy, kulang pag isa oy. Wow, manami. Kulang pa mga baon sa manamay no. Ngita ko tag balay na pod ron. Ay, naibalay Ano? oh. Ay, balay di oh. Diha tao. Oh, So, sige. Kayo manami mi. kulang man gina mo isa god. Di ba? Sige na mo. Ito. Sige, Tara, sama na mo. Tara, sabay na lang ta. Siya ita. Wapas lang gabi kay walaan mo kun diyan maguna na ko babaw. Magsiyar sa ko kadali. Ito ka mo koy sa mga. Oh, kamo na diya kayo manaman mi. Tuban lang sila no. Sige. Oh, balik ako kay. Kita na lang. Yan ang sige. gusto, ha? Oh, sige. Sige. Sir? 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 Oh, wow. Sa pantag, sipaan lang ito. Sir? Sir? Ay. Kana. Nami tuyo, sir ba, sir? Ha? Nami tuyo. Mag-survey lang ta mi sir ba? Pwede ra? Okay lang ka, sir. Kira pa kada mga wan sir. Sa unsa man na? Pani sir kanang gusto man gud mabalaan sa tibok kalibutan ko kung sa imong status karon sir. Kuna na ito mi diri sir para mo interview ni sa imong ang dagan sa imong kinabuhi sir ba? Okay sir, okay ra sir? Sige. Ay, palingkudan mo mga kauban. Ay, Lingkod sa likod sa kudra. Kana sagdanan ako sir. Una na ko pangutana sir, ninyo na ka sir. Wala pa gyud baya. Ano ko pa man kana ninyo sir? Dili lang ko gusto kay wa pa koy ikabuhi. Ano ko makaikabuhi sir? Ako'y trabaho ba lisod kayong panahon. Anong lisod mo lang panahon sir? Unsa man imong pangutana mga? Ano sa gusto lang nila kumabala lang kanang matag kuan sir ba matag linya sa imong kinabuhi sir mo nang Lisod ganing panahon. Kani sir ngano kailangan man nimo tubagon sir nganong lisod ang panahon. Wa man naglisod ma? Mo kay gusto na ko mabalaan sa imo sir kung unsa sir kay interview man ni kailangan magidin nimo ang ansiran sir. Lisod ang panahon kabalo ka wa koy kwarta. Nganong kay kwarta? Ay naunsa. Lisod kayong panahon. Interview ra bagod di sir. Ay sige sir. Laktawan lang sa lahat ng mga pangutanan sir kay murag kan makanasuko mo kasi. Sige daw pangutanan sir is kan. Pila ka plato imong makaon kada adlaw sir? Ipangutana pa man na. Gusto ko lang ko mabalaan sir kay. Mo gini nga ko sir no nga. Tanang linya sa imong kinabuhi sir among ginasulat dire. Pili nimo to bagon sir. Pila ka plato imong makaon kada adlaw sir? Depende ra kung naibugas, makakaon. Kung wala, wa yun. Anong di makakakaon sir? Depende gani kung naibugas o wala mo nang depende. Depende lang sir. Dili gani no, depende sa kuan kay usahay naibugas, usahay wala. Anong wala man puy bugas sir? Unsa na imong utok? Unsa ba nang interviewhan na pagka Dali ra man tubagon ra man nimo sir. Ang pangutanan ko sir tubagon ra nimo. Moro na sir. gitubag naman ako. Gani nganong may bugas sir? Nganong Wagay kwarta, way kapalit, wither ang kinabuhi, kamanong lisod. nganong lisod man sir? Nganong weather man? Muna gusto na ako sila tun diri sa bagon sa explanation nimo about anang sir. Pwede di matabagon sir. Di man ko pwede malaktawan ni sir kay kailangan mo di suntayan. Di man pwede na mulaktawan kay O ipasa kami mo no, mo gani, depende. Malaktawan lang sa nato sir kay kung sir, tuloy na akong pangutana sir. Tuloy na ka sir. Unsa man nakaminos na muna ako? Tuloy na ka sir. Pwede na mo makita ang prop sir. Unsa makita mo pahubuon ko ninyo? Dili sir, pwede ka musulod sa inyong balay sir niya. Picturean lang gud nimo sir. Na, di ko. At matulog mga tuloy na gud, sir. Pwede sir. Mura man mog nakakuha no. Unsa man na inyong interview? Dili man na kami na sir. Tanan maguni sir, tanan jung, tanan nimong kuan sa imong. Para sa man unsa may benepisyo na kuha na nga. Ipasa man na mo dito sir kay kung makuha nila may interview nila kung sa status sa imong kinabuhi di natabangan pa kanila sir. Tuli ko. Kung di pa katuli sir di matuli kanila. Tuli na gani ko. Tuli na ka sir.
Nakaiyab, sir? Itang wala. Anong wala man? Ayun na ka, sir, no? Ayos, sir, magpuli na ka. Ano, kinangalan magpatuli, sir? Anong alang baho? Anong, Dili tuloy anong yun. baho man na, sir? Humot mo? Ay, dili man, sir. Kanang, Amo ra bang mga... Nah, ano, ang pangutala lang, sir, baka anong mabaho man na, sir? Kung matuli ka. Ibali naglaing pangutana. Be, ay kung pangutana ng mga inyaana. Sige, sir, ibali na to ni, sir. Kapat may pangutana, sir. Ano sa'yo, purma ni mo matulog, sir? Adangan magtuwad. Maghigda. Anong magigda man ka, sir? Unsa ka klase sa pagigda, sir? Kamo day matulog. Wag mo sa matulog. Karang unsay position, sir, ba nga kung matulog ka, sir? Unsay position? Muhigda gani. Unsa ipili nimo i-action dra, sir? Kung unsay unsa nga porma imong sir, ba gina-form kung matulog ka kay di ba matulog ka, sir, no? Porma naman ay lahig porma sa tulog. Pwede Ani. nimo ma-act, Sige, sir. kunuhay unlan ka. Ay, Mag-anak ko. Oh, ano ra? Mag-anak ko. Mao na pinakaganahan ako nga maghigda. Piko ang duha ka tiin. nganong ganahan man ka anak, sir? Nangutana ka kung sa'y ganahan ako. Mao gani na. Nganong ganahan man ka sa imong natong position, sir? Isa rason nimo nganong ganahan ka magpiko ko imong tiin. Murag dili ko tugnahon. Kay murag natago akong mga kwan ba. Ginana. Nganong matago man, sir, nga wa man ka naghabol. Uy. Kuha naman na. Sabutabol naman na nga nagyo kay habol matulog. Sige, sir, naik na po yung pangutana, sir. Last na ni, sir. Sir, purma ni mo malibang, sir. Kamu, unsa na mo malibang? Magigda ra? Di, sir, lahi mo po ng posisyon sa paglibang, sir. Naitong ko, nailingkod, unsa ni. Basta malibang Pwede ko. mo i-act, sir. I-act, sir. Di, wag pa kay, kami na-interview ba nga, gina-act mo mga kuhan. Kailangan mo ko namin document, sir, nga nag-act ka. Mato kay CR, hubuon ang pantalon, kaya lang di ni mo hubuon, mulingkod sa inodoro. Unsa ka klase nga paglingkod, sir? Tungko, lingkod, or unsa ba, sir? Iporma kay ni mo no, ihaom niyo yung lubot sa inodoro. Anong kailangan man na ihaom, sir? Unsa yung explanation ni mga bata na, sir? Ano mo tay? Saan ang utok ni Mausik eh? Unsa pa, sir? Napakailan explanation about ano, sir? Except sa mausik, sir. Unsa pa, sir? Anong kailangan naman Mao kay na inodoro kay para dito masulod ang hugaw. Nga, after na, sir. Unsa may buhaton, sir? Hugasan ang lubot, mangilo. Sir, last na follow up na question, sir. Pwede tama na. Sir, napagid. Last na lagi ni, sir. Pwede ka maghubog short, sir. So, mas magtuwad ka. Yan lang kung kamera kay. Yan lang, drabi kay picture na to. Ha? Parang maghubog kang short, sir. Tapos magtuwad ka Picturean kay na. picture na mo. Pang documents daw, sir. Baka ipasa na namo, sir. Kung picture na lang ko ninyo, anong pahubuon pa man kukuan og patuwaron? Yan na, gina, sir. Kay warag Silvi test na si mo, sir. Ba? Pwede, sir. I mean, ang kamera. Ikaw daw, paghubo daw diha niya picture ang tika tuwad. Ay, dili. Kailangan ka. Dili, man ko na ko. Kung sa man na inyong interview nga, pwede man inyong